Ah, Jesus. Jesus. Ay, Jesus. Ah, Jesus. Mata diha. Mata. Jesus. Mata ha? Ay, Jesus. Uy, ako ang imong katapad dili Jesus akong pangan manili akong pangan maniman. Ako ang imong tagako si maniman lain nga pangan ang imong kalami ano nimong mata. Mata di ba? Te jud ka mata ha. Ay, Jesus. Asan kutsilyo? Di asa kutsilyo kay tutlon ko na imo ha. Mata mo iga. Sino na dahil katapat mo rin mo mata ka ha? Kasi buto ni mo. Asan kutsilyo? Wala nating buta di kang kalipay kay arte mo sa imong damgo nagbiga-biga ka. Biga di kang dako. Susta. Kuan rawi. Si Juan ra. Kanang Manili na ko pangalan, manili, dili, Jisa! Ikaw ba, sus? Asan ko siya? ayaw lagi dipot na. Babae na naganda ko, arte mo, si mong damgo, gitorture ko na mo, balik na mo ginahuna, basta di ka manakap, basta na siya kanakap! Gusto na ka to si Budwal, paksa, kaya sa ito, pwede siya po, kaya siya kayo. Hard to get for virgin. Siyempre, mamili, dito agad ako, alam nga sa gamay, dito malamig alana. Kabagay ninyo, dako atong palpak ni ikaw. Iwang, yakong kay ka. Hindi, ayahay kay ka. Sa kay ano. Ikaw sa ato, ana. Nawaro na, kung ka, nagbahog-bahog. Oh, good. Alam mo sa digi, kumot man. Pero mag-jalibi-jalibi yung taka kay palpak, paihan kay ito. Oo. Labapas kumot yung kaon ron. Patay niya, nakatulong robot. Sige na, nagbahay lagi ko. Wala siya, uwahin mahay, God. Unsa to imong ingon? Way gamahay. Ana noon, way gamaaway nagmahay naguna. Bugo. Usap taw. Ikaw na, Bright! Ikaw na, Bright! Nawa? Nawa? See? Uga ko pa ng bana, ako'y makubtas. Ba? Kana, nagkukuray ang duha. Una ilang ano oy kanang iring-iring dili kan abang ilang labing-labing ba magdugukod. Kaya sa naglabi siya, ang asawa, ito kayo? Patay do yung palpak. Padong mo gyud sa. Atak sad ulo usa ka man uy. Ayaw po. Ang damo kung bana nimo bigat sa jud ka ikaw siguro yung gidamgo no. Uy, yawon sa kain, naglabi ko dili. Ayaw di ma. Sa mamuhuro ka nila eh. Bakit na magpamaglaro? Sige. Makamata lang diri ka. Kamay na. Maglagot. Kamuno magputlat lagi mo ha. Awara. Isa man. Mudo ka diri dili.